Nanguha tagpalit kabuntagon. Hey guys, nanguha tagpalit. Sayo sa kabuntagon, no? Ara. Bawo, hindi ko kabot. Muning garden in the vlogs guys na garden niya ari ra manguha para pamahaw sold na ang tanan. Sold na guys ang paliya. Nga pa diri. Para pamahaw ni guys. Suong-suong man tani guys. Sulbad na sulbad. Nara tulo ka buok. Oh, mga usa na ka kilo guys sa golag itlog. Ano dahil dyan? Kalabasa. Muni garden niya guys. Ang uban no nangahinog ra. Nangahinog.